Maong kita mga day, kung aduna tay mga grasya nga maabot sa atong kinabuhi, ilabinag ka na mga grasya nga kalit-kalit, mga grasya nga wa taga-expect nga mahitabo sa ato nga kinabuhi, ug ilabinag gayod mga grasya nga niabot sa atong kinabuhi tungod sa mga tawo nga misalig sa atoa, tungod sa mga tawo nga gipalangga ta, tungod sa mga tawo nga nahimong instrumento para madawat nato ang mga kaayuhan nga niabot sa atong kinabuhi, dili gud nato panamas-tamasan, dili gud nato i-take for granted. Ug sa matag aksyon nga atong buhaton, kinahanglan gayud nga ato pong huna-hunaon ang mga konsekwensya nga mahitabo at the end of the day. Kay tan-awa karon, gisaligan sa amo, sa sobrang pagsalig, pati ang cellphone, gipagamit, kunya ang cellphone, daghang kay sulod nga GCash, kunya gitransfer sa iyang account, iyang gigamit, tungod lagi kay naalahig pod sa barkada, kay ganahan pod nga i-please ang barkada, kay para lagi ingnon lagi nga, maayo kang tawo, may kwarta ka, kaya nimo nga librehon sila, kaya nimo nga pahalipayan sila, kay barkada lagi. Unya, pagkahitabo na, kay kadaghan naman po dahil niya itong gibuhat, so di na gud siya mapasaylo, kay di man kausa kaduha, ang rason po nga nganong ipapriso gud siya, kay para makakat-on siya sa iyang mga lesson sa kinabuhi, para sad makaamgo siya nga ang pagpanamas-tamas o pag-take advantage o pag-take for granted sa mga grasya nga imong nadawat, dili maayo. So maunang naabot gud og priso-priso. So di gud maayo nga atong panamas-tamasan ang kamaayo sa usa ka tawo. Og ang pinakapait sa tanan, ang pangutana sa kadaghanan, hain naman ang imong mga barkada. Mao na gyud ay pinakasakit, pinakapait nga mahitabo sa imong kinabuhi. Hain naman ang imong mga barkada na imong gipainom, imong gipakaon, imong gilibre, imong gilipay, karon panahon sa kasakit, asa naman? So mauna na ginaingon nga mga konsekwensya sa imong nabuhat nga pagpanamastama sa mga grasya nga niabot sa imong kinabuhi, wala nimo ampingi ang imong grasya nga gipaambit sa imo sa kahitasan, og imong gi-take for granted ang kamaayo sa tawo nga misalig sa imo. Pero nakanindot kay iyang gidawat ang iyang kasaypanan. Iyang gi-acknowledge nga sipyat gyud ang iyang nabuhat. Pero mao lagi gidawat man nimo, giangkon man nimo, pero ulahi na ang tanan. Wala man gud hinuon po'y mahay nga maguna, kay tanan manggong mahay pod, resulta maguna sa mga konsekwensya, manang lisod pod na siya. Pero unta, atong huna-hunaon, nagikan man ta sa kapobrehon, naabtan man ta og grasya, tsansa na gyud ni. Tsansa na gyud ni nga ato gyung paningkamutan nga atong ampingan o kani mga grasyaha, muoy magdala ka nato sa kabulahanan. Anang mausob atong kinabuhi ngadto sa pagkamaayo nga tawo tungod sa mga grasya nga atong nadawat. Manang usahay, makaingon gud ta kani mga barkada magdala gyud og kaalautan. Dili tanan nga barkada man hinuon magdala og kadautan sa imong kinabuhi na amang mga maayo apan di po nato malimod naasay mga dautan. Munang insakto yun ang ginaingon sa mga katigulangan. Tell me who your friends are and I tell you who you are. Kay tanawa karon, wala na'y mulingi, di ta makita og mga barkada, so nagmahay na ta, kita mo'y naalaot, sila'y nalipay sa ilang gipahimuslan nga grasya. Pero, at the end of the day, sa kinabuhi, muna'y ginaingon, nakasala man ta, nasayop man ta, nasipyat man ta, dili gyud ta mo give up sa kinabuhi.
Samtang may kinabuhi pa, pwede pang mag-usob, pwede pa nato nga usbon ang atong kinaiya, kaysa imong pagbago, naarapoy mo abot nga grasya. Tingali dili karon kay para makaamgo ka, maka-learn ka sa imong nga lesson, basin pohon-pohon. Manang kinahanglan gyud nga ampingan ang mga grasya nga maabot sa atong kinabuhi. Lagot ko. Munang tarong ay mga desisyon sa kinabuhi mga day kay laitan ko na inyong mga palop yan.